sige lang. Washing machine. Okay, nakuha na ilang trabaho ganina, mga na resulta. Kaning nga linya, mo na yung butangan sa drain, tubig ba sa kanal. Okay, karong adlaw, nagpa-renovate mi din sa amo garage area, gipahimo na mag-washing machine area. So, kung pabuhatan ni mag-washing machine area, butangan ni mag-power supply, butangan sa nimo og drain sa tubig. So mo na yung major nga trabaho karon. Nag-design po ng area nga magpilibot ang washing machine. So there sa may garage atong tanaw na. So ipagbuhat nila. So di ara dire ang lagi buhat ng washing machine area. Sa garage. So na sila anong ni. Sila anong nagtrabaho. So, dire washing machine. Ulit tayo. So, kaning nga linya mo ning butangan sa drain, tubig ba sa kanal. So, kani dire mo ning kanal kani. So, anay paagi din doon naglungagan. 3-inch pipe ang ibutangan ang kuan. Yang water supply dire kwaon. Dire gikan dire. Dire ang water supply. So dire ko ang water supply. Padaga nagtubo ba dong dito niya ang kuryente dire power supply dire sa gwaon. Sabay lang na dire sa tubo. So mga basa na diya. Butangan man na diya og water supply kay butangan sa tubig diya. Diya man ang grip ibutang para supply sa tubig. Medyo babaw gamay. Yan diya sa butang ang power supply. So mga gitrabaho nila karon. Medyo init pero sige lang. Para mahuman siya. Okay, nahuman na ilang trabaho ganina, mga na ni resulta. So kung atong tanahon, so naadiri ang pan sa gripo na 1, 2, 3 tulo ka gripo. Yung siminto na nila. Ang pipe ni sa ilalom sa supply sa tubig, morning water supply. Yung kani mo ni drain. Butangan ni siya og drain cover kani sa pipe ni sa drain para sa washing machine. Yan ang pipe sa ilalom sa water supply o sa drain. So kanang blue color mo ng water supply. Yan mo ni kabira na ba. Ang output sa tubig na dito sa diya lang ibutang sa lungag sa ito nga sa tiktak kay katulong nga stage. Ang overflow na diretso raman dito sa kanal. So may minasa na mga sobra diri nga masa. So ugma ang buhaton nila kani humano nila ni morning water supply ila nagkaon dito. Dito ang supply nila nga tubig cross ra sa padung dito. So mo na nahuman nila karon. Okay, nahuman na sa kuan sa pagtrabaho sila karong adlaw ug mobalik sila ugma kay ay. So first day mao ni nahuman nila. So ang pinakadugay gud nga part ani pagtrabaho kay kani man kuan kini pagtil-til sa kuan ba. Semento ba. Kay manumano magani til-tilin ugma magbutang ni sila og electric supply para sa washing machine. So ang electric supply diri ra nila kuhaon. Okay. Kani ni mudagan sa padung diri. Saka ang ito diri sa babaw, diri may button. Diri dapat sa middle. So diha ang electric supply, ang power supply sa washing machine. So diri ang washing machine dapat may butang diri ang area. So butangan na may partition diri gamay para di makanat. So mao nang amo project karon nga washing machine. So far so good. Okay. So ato na ko kay mawanay dire, maglimpyo pa yung sakyanan. Sige, God bless. Kung manasa, dumano na ang project sa washing machine. Kaduhang adlaw, master machine. Tara ka na doon. Tara. Pero, panagsara yung makita, video manigot. Panagsara minunas nakita. Nakurong sa ako.